nga naa dinhi nga miduyog kanako sa pagpasalamat sa Ginoo sa sagasa nga 34 anyos sa pagkapari. Special mention na nako kay effort kay nila. Salamat sa taga-Ascension of the Lord Parish staff nga naa nakig-uban. Ako silang giimbitar unta karong gabi, pero naman sila Christmas party. Unya mingon sila sa buntag na lang may mo appeal, Father. So salamat kayo sa inyong mga pagpaningkamot sa pag-anhi ug kaninyong tanan nga mga parokyano nga naa dinhi karon. Ang Lunes sa atong parokya kanunay gyud ng pag-ampo alang sa bukasyon. Ganiha naminaw ko sa intensyon, atong giampo ang atong mga kaparian, kulang pa ganito, ug siguro maayo nga i-check nato na ang atong mga kaparian nga na-assign dinhi nga in town, nga matay na. No? Kay pertinang daghanang kuraparuko nga ni nag-alagad nining parokyaha, labi ng mga PMEs, nga wala na to na-appeal sa intensyon. Although, every time we say the Mass, we really pray for them. Maayo yun na nga ma-appeal na to. Nga kining maong bukasyon, atong gitanaw, dili lang gikan sa pagtawag, hangtod na sa pagkalaos ni ini. Muna mga kaigsunan, nga nining maong higayuna, tukma lang nga nabutang og Lunes usab ang akong anibersaryo ug diha sa gasa sa 34 anyos nga gihatag sa Dios kanako, usa ka gasa nga dili ako takos, dili ako angayan, apan usa ka gasa nga gipaningkamutan nga unta dawaton ug puy-an. Karon usab nga adlaw mao ang adlaw sa kapistahan sa Guadalupe. O diha sa maong kapistahan makita nato ang pagpadayag sa Dios ngadto sa katawhan pinagi sa atong inahan nga si Santa Maria sa iyang makanunayon way puas, way putol nga nagpungasi nga grasya. Ang dating niini, labi na sa grasya sa bukasyon, dinhi kanako, it is really a humbling experience. Tungod kay una, wala damha nga makaabot nining maong panahuna sa mga panagna sa tao, kining naunga o kining tawhana nga nasyong atubangan, di yun mulahutay sa pagkapari. Gitagna nga pinakataas nga tuig nako sa pagkapari 5 years ra. Pero kining maong mga panaghap nga tawhanon dili makasukod sa kaayo ug sa grasya sa Dios. Busa ang pagbasa karong adlaw nakatando gayud kanako. Although giingon ako sa likod nga ang akong gipreparar nga pagbasa, reading of the day, lahi man sa naa sa ordo. Apan nakapasalamat ako tungod kay ang pagbasa may tungod sa Annunciation, visitation ni Maria. Usa ka dako gyud nga elemento sa akong pagkapari. Diha sa elemento sa pag-alagad, kini kanunay ang dakong hagit alang kanako nga matag karon og unya akong gipaningkamutan nga unta akong mapuy-an. Pero walay makatupong sa pag-alagad gayud ni Maria sa iyang kinabuhi nga taliwala sa gasa sa pagkainahan sa Dios
iya dayon kining gihimo o gipadayag diha sa iyang pag-alagad sa nanginahanglan nga tao nga mao si Elizabeth, nga in town sa iyang katigulangon naa nagsabak o naa nagpanamkon usab sa gasa sa Dios. Kini usab usa ka nindot nga pamalandungan nga di ay ang gasa ihatag o ipadaya gayud o ipaambit kayo diha sa pag-alagad. Gift is meant to be served. O diha makita nato nga sa encounter ni Elizabeth o Isabel o ni Maria, ang ilang conversation, ang ilang panag-inistoryahay, ang ilang greeting sa usag-usa, nagapadayag kaayo mga igsuon sa maong unod sa pag-alagad. Nga sa matag alagad di ay nato, bisag unsa nga atong apostolado, alagad yun kini nga nagabitbit kang Kristo dili sa atong kaugalingon. Nga ang pag-alagad diha sa atong isig katao nagamasukad gayud kang Kristo. Christ is the source of our service. Christ is the gift that we bring in our service. Christ is the ultimate glory in our service. Mao kana nga sa maong panlantaw o dagway mga igsuon, usahay naagayod kanunay ang tentasyon nga ang tawhanon nga kinaiya kadiha sa pag-alagad, hilabi na kung naa ang kanindot nga output sa pag-alagad, muli ko'y nga dili usahay alang sa kahimayaan sa Dios, kundili usahay alang sa tawhanong dungog. Ug kani ang dako kayong tentasyon matag karon ug unya. Diha labi na diha sa pagkapari. Naagyod ang tentasyon nga ang pag-alagad usahay labi na mga parokyano nga jammer kaayo, no? Nga may kuyawan nimo pader. Uy, ay salamat pader ni agi ka sa among parokya pader. Ay usahay masintro ngadto sa tao. Murabag diha lamang nakasalalay sa ability of the person rather than of the glory of God. Matag karon ug unya ang homilya ni Archbishop Muloy sa akong anibersaryo, kanunay nagre-echo sa akong panumduman sa paghinumdum, Father Bong, ikaw ang bulan sama sa bulan nga tinuod naghatag og lamdag, pero sa pagkatinuod ang imong kahayag gikan gayud lamang sa adlaw nga mao si Kristo. Ayaw kalimti kana. Mao mga kaigsunan nga diha gayud no, sa maong pagpahigayon o pagpadayon sa kinabuhi nga usa ka pari. It is not a gift that should always please us. It might be a gift that sometimes hurt us. It is a gift that sometimes humbled us, pained us, and challenged us to have that sacrifice. But we can only understand that these things will happen when we look at such gift of vocation as that of Christ, with Christ, and for Christ. Busa, manghangyo ako kaninyo, nga bisag puti na niya akong buhok, ayaw mo kumpiyansa, palihog, ipadayon ang inyong pag-ampo kanako. Kay ang bukasyon sa pagkapari,
dili lang ang pagka nga malahutayon nga pari ka karon, pari ka ugma, pari ka sa umaabot. Kundili ang bukasyon sa pagkapari, mao gyud ang pagpalawom kanunay adlaw-adlaw nga kining nahitabo sa visitation, usa ka panghitabo nga kanunay unta masinati sa maong bukasyon nga gihatag kanato. Hinaut unta mga igsuon, mao lang yun niya akong hangyo sa mga taga St. Joseph Parish, dili kita mo undang kundili pakusgon pa nato ang pag-ampo sa bukasyon. I hope nga unta una mahuman ang akong term dinhi uban kaninyo, unta makita nato nagagitib ang bukasyon sa pagkapari sa makausap pa sa atong parokya. Hapit na magsaulog ang parokya og 60th year. Pero subo pamalandungon nga ang bukasyon, ang mga napari nining parokyaha, daghanan kanila namatay, ugwa na nabilin diha sa maong mga kaparian nga dayosisano. And I'm even searching if there are religious priests coming from our parish nga unta mo lambo kini. Busa, kung nagpasalamat ta sa grasya, sa pagkapari, sa 34 anyos, karon atong pangayuon nga unta, dili lang ang pipila ang makasaulog sa anibersaryo, kundili kining parokyaha sa silver anniversary niya, makapalantaw nga ang bukasyon nagalambo ngayon. Asa sugdan, dili lamang sa pag-ampo, pagluhod, kundili sa ako ng kanunay challenge sa inyo, sugdan nato sa matag pamilya. Ang pamilya nga maampuon, mabungahon sa bukasyon. O kana, mao'y tinuod. Ako, naman ako magulang madre dere, duha mi kabuok, no? Upat ra mi kabuok. Wa gyud nag-expect namo nga mosulod mi sa pagkapari ug siya sa pagkamadre. Apan asa manigikan? Gikan kini sa among usab nga maampuon nga ginikanan. Usahay makakita ko sa kung makahinumdum ko sa kung nanay tatay, ako silang makumparar sa una, mura naman ni intaon ni si nanay tatay nga kining kuanoy mga ermitanyo na kay balay simbahan na lang ang padulngan nga sa ilang kinabuhi ang pag-ampo gayud mao ang sukaranan sa among bukasyon. Busa, mga igsoon, ato gyud nga paningkamutan nga pag-ingon natog bukasyon, dayon ang mosulod sa atong una-una, dili nang nagbilo nga mga madre, dili nang pari nga nagsutana, kundili ang mosulod sa atong una-una, ang pamilya. Ang pamilyang maampuon, mabungahon. So ayaw, no? Ayaw kapuas, ayaw kaundang sa pag-ampo. Isip usa ka pamilya. Bisan ang imong bana di maampuon, ampo lang gyapon. Bisan ang inyong anak dili na mo tuo sa pag-ampo, ampo lang gyapon. Because again, the vocation is not something that is for us. It is from Christ, it is with Christ, and it is for Christ. Hinaot pa unta.